Unsa man na? Ala si Nicole man ni Burnok og si Kuan, Oko. Nag-ilog. Nag-away man sunin tuon ako be. Tuon ako be. Saan ni mga tawhanan di eh? Away na mo noon. Hoy Nicole, Burnok, Koko. Hoy, unsa man pagkabuang. Hoy, nagunsa mo diha? Hoy, hoy. Hoy. Nagunsa mo diha? Hoy. Unsa gilugan niyo diha? Kani panyang. Ha? Kani. Unsa ni? Kuan. Unsa ni? Nalay ni mataklob. Kuan do ni. Unsa ni? Kaning tawag aning. Libre mo gud. Hoy, kadagan ba ni? Uy. Oo. Kuan man ni siya rep. Hatag dali sa mga katawan daw. Unsa libre? Unsa libre daw ni? Libre daw. Ha? Kuan na mo kuan. Rep na ko na yung mono durabak. Saban. Hoy, uy dakuan himo kaban Nicole. Uy. Gani panyang. Hala kuan, daghan na ka na masud sinina, masud. Unsa libre Nicole? Gani libre daw ni siya panyang. Hoy, tinuod mo libre ni siya nakabalo mo? Libre na libre. Asa mo nakabalo nga libre ni siya? Diyos ko, Ginoo ko. Libre sa Serenity Park. Unsa man ang Serenity Park day, uy? Para na sa mga tao nga Ay hala. kung naggusto nagdali. Uy, Nagdali. paminaw mo. Serenity Park ang nag-post ani? Oh, namili lang kami Libre kung gani ano. daw. Hoy, kabalo mo kung unsa ng Serenity Park? Wala. Kuan ang kay balo numero ito kani. Sundan na daw Bukid sinina. pamigikan. Wala mo kabalo unsa ng Serenity Park? Wala. Tama jud sa konsiderahan nito ba. Hoy, ang Serenity Park dili na department store, di na mall. Guba na. Hey, paminaw mo ba? Kamo ba mga gahe mo kulo? Wa mo kabalo unsa ng Serenity Park? Wala. Wala gyud. Ang post ito libre daw ni. Libre gani daw no, maganing ning lugso. Ano kay ko kaya kung kartos balay nga lata. Dili oy. Nakita mo ko sa post ako dito. Libre di ay ni siya kung magpamembro mo o makuha mo luti sa Serenity Park. Luti? Oh, magmukuha mo. Unsa man klase nga luti? Balayan? Balay ninyo forever. Dito na mo puyo. Ha? Unsa na? Forever? Oh, ug mao ni ang inyong higdaanan. Bigdaanan ko pagay natulog. Bigdaanan na. Hey, wa mo kabalo na. Mao ni inyong higdaanan sudanan sa inyong mga lungon. Lumon. Ang Serenity Park ko ana siya sementeryo na siya na private cemetery. Salina no. Ay, nangabuang. Salina pagkabalo na mo. Nangabuang naman mo oy. Rep gay no. Oh, kani rep man eh. Di na sudan nagsinina Nicole. Sudan na sa patayng tao. Yung kaburnok, sudot pwede masudlan og kuan. Mga sinina, unsa pa diha? Mo ni. May kamay. Sa mga gamit. O sige da kung sudan nagsinina sige arasahan niyo sa isa be kung kaya ba ninyo? Ano sa babe? Kung sa pag-arasan ninyo ana. So sa ato pa, libre ni kung Asahon? kuha ka og luti di na. Oh, libre na siya. Sumaan ning imuon og daanan. Sao na? Higdaanan ninyo, kumukuha mo. Kumukuha mo. Ato di luti. Oh, ikaw, Bunok, nakibala ka mukuha? Kailangan pa mo? Di na ko mukuha kay bugat mo dai. Ikaw, Mukuha ko. Reserve na ko. Pa-reserve ko daan. ikaw Nicole. Di na ko pa niya. Masipa, uy, manguli na ta ng buang mo. Hindi man libre diri, uy. Ang naman mo. Di pa man yung pa-reserve ka daan. Tara na, kay ulan na, kaulan nun na, tara na. Maignorante kayo mo ba?